Mga gidauban nga basura ang usas gisubay sa Cordova Fire Station nga posibleng hinungdan sa nahitabong rubbish fire sa Purok 6, Barangay Catarman, lungsod sa Cordova niadtung adlawang Martes. Hinoon, wapas na matumbok kung si kinsa ang posibleng nagdagkot sa basura. Alas 11:28 sa buntag nadawat sa Cordova Fire Station ang alarma sunog o hingpit nila kining na-control pagka-alauna imedya sa hapon. Kay lakip sa nasunog ang mga natambak ng mga ligid sa sakyanan nga may tangkot kinis kabaga sa aso. Hinoon, way mga strukturang apektado kay ang dapit bakanteng lunaman ug usa kini ka reclaimed area nga nagdugtong sa Barangay Catarman ngadto sa Barangay Buagsong. Sa nakalabing buwan sa Marso ug Abril moabot sa tag 5 ngadto sa 6 ka mga rubbish fire o grass fire ang marespondihan sa Cordova Fire Station. Busa pahimangno nini sa publiko nga likayan ang pagdaog karong mga panahon kay dali kaayong mosilaob ang kayo tungon sa kainit sa panahon. Pero during that time, ma'am, di lang sa determine kung kuan ba gyud kana ang gidagkutan ba gyud. Pero based katong sa kuan namon, kuan kuno na siya mag-aso-aso dira nga gagmay lang ma'am ba, murag na ay nag-aligato na sa ilalong daan.